ex na ayaw na nagbalik-balik diha. Basta gimingalang pud ka. Oh, Jesus Maria Sep, wala na. Wala. Mag-apa pa kanay. Ang sa taon kayo kung mga disgrasya ka na mga lukot, mga pikot ng imo. Dako anong problema? Hey. Oy, magbidyo-bidyo ta balik ka. Magbidyo ta balik ba? Video. Ingon akong gibinuangan ha. Tanawan ni upat na kadlaw ni akong pankilay. Tanawan ni akong kilay. Dili ha, bisag saon ako pagkon. Di na gid makuha. Magkuha ra mga gapon na. Ano ko, sa may magipag gini, pintel pen o eyebrow. Ngano di pa din makuha. Dito pintel pen, anak kabutan ato marker ra, marker. Marker mong buang. Disingin na nagtungel og tubig. Oo. Kapila na upat na kadlaw. Dili din makuha. Disingin gininit. Unsa imo kong lapuhan? Lapuhan mo na akong mata. Wato ko kagayan. Inainani akong itsura, mura na ning unggoy. Bisan saan ako pag punas ani akong kilay di gyud matangtang. Pagusap bukas ka ganay. Magkita mi atong apam. Apam na Ano? mag-apa bangga nga tigulang na nang kataon nay. Ay. Ano mag-apa mamangga taon nay? Unsa man ka porket nakaminas yun ka sa mga tiguang? Oy, aron ka masayod. Kaya pa na mo ang mga tigulang. Nakaminos kit kag maayo, no? Nakaminos kit kag maayo. No sa bitabul kit oy. Kay Kamu- kaya mo kaya niyo oy. Kaya pa niya mag-inanaw, gamay kang lawas pa, hinay ka na sa apam. Balibag-balibag na siya. Ni sir. Ay, nagbalik-balikan ka na si Sir. Ang ex na ayaw na nagbalik-balik diha. Basta gimingalang pud ka. Oh, Jesus Maria Sep, wala na. Una, gibalik-balikan. Dili gusto balik ang sir, pero mangitag apam. Chusi man pug kayo di kan, mili man ka. Alang-alang, kay man tong apam. Kay, marmag makalingaw. Hala, mag-apa pa kanay. Ang sa taon kayo kung mga disgrasya ka na mga lukot, mga pikot ng imo. Dako anong problema? Ay, ginanay-nanag, apam-apam na yun. Hoy! Ay, pa mag-apam ka sa video. Mag-apam ka diya. Ayaw pagbuot. Kaya ko pa. Ha? Kaya ko pa. Di ba kakaya ni mga tigulan na manggugaan ko na sa mga galingon? Nakaminos yun ka. Nakaminos yun Ang kada sa apam, batag doon na kadangaw. Nakaminos May lalaki kang hilang tanong ka na. Oy! Bangkit Oy. oy. Yahaman ang kalipay siguro. Ayaw Pagbut anak niya. Ayaw pagbuot. Ha? Nga pag gani mag-video na po, dapat niya kung kilay nga sige pagkagipagin ka. Mawala na, okay naman ko na imong kilay ko doon. Mag-next na video matarong naman na. Ay na, di na ka Ay na lang nagpagi ito bangkit to. Nga maayo na. Iyan kilay. Oh, maunahon pa naman ako. Ito na. Layas na dito, layas na. Sibo sa nila ka, baby. Ay, layas ito, layas. Sibo. Layas na dito, lakaw na. Lakaw. Kaya sibo may bangko dito. Sige, alimutan mo sa nana. Layas na dito. Magbigyo, dili kita magbigyo lugar. Dili na. Unahan pa rin mo na imong apa-apa, magbigyo na Oy, tayo.